kinsa may nagmaneho sa imong kinabuhi karon. Ug unsa man siya sa imong kinabuhi. Kinsa ug unsa sa imong kinabuhi ang nagmaneho. Everyone's life is driven by something. Gimanehuan og something. Ang pangutana, what drives your life? Who drives your life? Are you driven by the world or by the word of God? Unsay naa sa kalibutan karon nga pwedeng mo kontrol sa imong kinabuhi? Unsay naa sa kalibutan karon nga pwedeng mo gakos, mo gapos sa imong kinabuhi karon? Wala pa sa 1 John chapter 2 verse number 15 to 16, ayaw higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang ni ining kalibutana. Kay kung si bisan kinsang nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kaya ang anaas kalibutan mao ang pangibog sa unod, ang pangibog sa mga mata o garbo sa kinabuhi. Ni ang nas kalibutan magigsunan nga pwedeng mo dumala, pwedeng mo kontrolar, mo gapos, mo pugong sa tao magigsunan mga kaibigan.